You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen to two millennials rant and dish out unsolicited advice like it's our full-time job. Hello, hello, hello! Yes, hello everybody. Welcome sa Dili Ni Advice, episode 137. Hi. Welcome, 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 welcome. Welcome. So, naata ka ron sa YouTube, mga kaibigan. Oo. Tell them what happened, why we are live on YouTube and not on Facebook. Because we usually are live on Facebook. And now we're live on YouTube. Tell them what happened. Tell them. So, what happened was, na-restrict akong Facebook. Ay, nga naman. Spoiler alert. Nga naman, na-keyboard warrior na siya. Na-keyboard warrior ko. So, nag-post si ate, og Nag-share ko og Reel. reel. Nag-share ko og reel from one of our, we follow this, saan tawag na kring? Influencer. I don't know. Digital creator. Yeah, we follow this one digital creator. Oh, we follow this one digital creator called Benny Steak. Unya, na siya gipost na kanang nag imaginary laser tag. Ang mga tao. Ang mga tao. Ang mga tao. Unya, niingon si Benny nga. Naunsa naman mo guys? Nag-rephrasing lang ko ha. Dili siya Bisaya guys. Nag-rephrasing lang ko. Ano siya? Ala, naunsa naman mo guys? May pamag DRUGS na lang mo or mag-alcohol na lang mo. Tagainin yung chance ang Dili ana ang iyang justification kay kung si Jesus ganin inom og wine nganong dili daw mo inom. gani. Moto ang ilang gibuhat ng imaginary laser tag. Sober ang mga tao. Ang point man gud ato nga na real nag-stitch ni Benny kay you can have fun without alcohol and drugs. Ay, Pero oh. ang mga tao murag buang kay nagbaril-baril imaginary baril silang tanan. Tama di. Mo na ang context. You can have fun without drugs and alcohol. Pero, niingon si Benny nga, may pa, mag-drugs and alcohol na lang mo. Unya, akong gibuhat, nag-comment ko dito sa gipost ni Darling a Reel ni Benny. Nag-comment ko, gikot na ko si Benny. Anak ko, basig ma-restrict po ta der. Ana ka give DRUGS a chance. Mamamanggot tong giingon ni Benny. Oh, mo na akong give verbatim quote. Give DRUGS a chance. Anak ko, gi-restrict ni Facebook. We removed your comments. You have been restricted. You are promoting use of and you're promoting the use and selling of DRUGS. Nabuang naman di ay ni oy. You cannot go live for 30 days. Nabuang naman ni oy. Ala, oy, dugay pa jud taan ni mag-suffer. So mo to guys, nata diri karon sa YouTube. Mora to guys. Agwantahan lang ninyo. Moro mangyapon, pareha ra mang istorya ha. Live ra mangyapon na. Oo. Oh, gani no. Oo. Unya gusto na ko istoryahan na dayon ni atong mga gusto na istoryahan karong adlaw. Okay? Kaya daghan kay ko gibutang diri. Let's talk about Ellen Adarna reacting to Christopher Min saying that Derek is a good provider. Can you let me open that first. Basahon ako ni. Ay, ikaw basa ani. Go. Yeah, gi-open ako. Ellen Adarna debunks report that Derek Ramsey is a good provider. Basa ang nasa photo. Okay, ang photo ang ako ang basahon. Mo ni ang post ni Ellen Adarna guys sa Instagram. Aha. Mo ni ang post. What kind of foolishness is this, Christy Vermin? The claims being made are misleading. Ay, kadali lang. Who are these people for everyone's context? Kay basig wa sila kaila. Although we did cover them in one episode. We have dedicated an episode for Ellen and Derek in the past.
So they should have an idea who they are. But for everyone's context, basi karon lang sila natugpa sa atong podcast. Si Ellen Adarna is a celebrity here in the Philippines, and Derek Ramsey is a celebrity here in the Philippines. So they're just a bunch of celebrities that was married. I think they're still married. I think they're not annulled yet. Yeah. Because the annulment process is very, very long and unsa na, dugay pa na mahuman. So, mag-asawa na sila nga kuan na sila kanang estranged. They Oo. don't live together anymore. They don't talk or anything. We So, don't kani talk mo- anymore. Ding ding. Unya pagkaman, go. Ay, tama di ay. Ang gipost na picture along with the caption, ang gipost ni Ellen nga picture along with the caption is, secured and loved naman pala siya ng pamilya ni Derek. Ang gina-refer nila kay ang baby or si Ellen? Ang baby siguro. Maybe the Gina-refer. mag-ina, Or the, the family. Oo. Secured and loved naman pala siya ng pamilya ni Derek. Moto gidebunk ni ate ni Ellen. Ellen. Mm-mm. Sabon ako, what kind of foolishness is this, Christy Vermin? Dahil sa kinsa si Christy Vermin. Si Christy Vermin is Christy Fermin. Isa siya sa kanang kisa man to ma-compare sa iya sa global stage. Bali si Christy Fermin kay kuan na siya murag a human tabloid. Oh, human tabloid. Murag mga Perez Hilton or something. Oo, murag TMZ but in one personification. Oo, tabloid person. Oo. Oo, popular Sige, go. tabloid person niya. Napo na siya talk show sa una, uy. Christy per minute. per minute. Ala ka. Tiguangan na to eh. Ala ka, dugaya na. Gago na. Gago gani ka. Anya. Oh, so mo na si Christy Vermin gisaway ni Christy Vermin gina siya guys, giingnan lang ni Ellen na Christy Vermin. So si Christy Vermin di ay ang nagpalabas ani nga istorya nga secured and loved naman pala siya ng pamilya ni Derek. Na good provider daw si Derek. Na good provider daw siya mo to gi-replyan ni Ellen. Oh, sige yang reply. What kind of foolishness is this, Christy Vermin? The claims being made are misleading and unfair. Let's set the record straight. Truth matters, facts matter, and credit should always be given where it is due. Last month, I told his assistant, no sustento, no Lily. Lily is the daughter. Yeah. That's simple. I'm not demanding anything beyond what is fair, but I will not allow a father to live comfortably just cooling his balls while having little to no contribution to his child because he gets to see her almost every day. Only after I called him out did he give a credit card 2 weeks ago with a 50,000 peso credit limit. That amount only covers 55.80% of the actual breakdown of Liana's expenses that I clearly presented. Let's be accurate about that. And let's also correct this narrative. Neither he nor his mother has ever paid for my yayas or household staff. Not now, not even when we were married. I paid for my own staff. I have 5 nannies and 2 are for Liana. They only paid for 1 nanny for Liana. I paid for my own groceries, and they did not provide a house for me. I did that myself. Let's not rewrite history. So please, let's stop being delusional and stop branding someone as a good provider when the numbers and reality say otherwise. A real provider doesn't wait to be called out. He gives willingly. He takes initiative. He doesn't rely on words, flexing, or public image. That's it, pansit. Period. Ay, tuara. So, nigawas na ang... There are 2 sides of the story, di ba? But somehow, naman dyan tayo mga bias, no? Dili lang ta magpaka-atik-atik kitang tanan, ha? Kanang mo ingon ta nga, kanang mas mukampi ko, naadyo na yung human nature na siya nga, natay kampihan. Pero sa tinod lang, mas mutuod ko kay Ellen. Oh, bisan ako.
mas mutuo jud ko kay Ellen. First of all, she did not commit adultery. She did not. So As far as we Derek's- know. Yes. And that's why they're separated na. Kay mo man ni ang nangabit. Dili man sa nangabit kay wala may kanang one standout person nga ihang gi cheatan, di ba? Pero maybe multiple women and agod si Derek man ang nagbinuang. Oo. So his reputation is tarnished. It's tainted for me. Murag dili na ko mutuo sa iyaha ana god. So with Ellen's statement, mas mutuo ko kay Ellen. Ug na ako'y nakita nga murag, na ako'y napansin na murag something wrong ani nga statement. Kay ni ana si Ellen nga gitagaan daw siya og 50,000 peso credit limit. Credit card. So sa ako lang is wow. Gusto gyud ni Derek og paper trail. Gusto gyud niya og item by item statement of account. Kung unsay giswipean anang card. 'Di ba? It's not cash. It's Dili not cash. cash. It's Bitaw not na. cash. Oo. Wala na ko na naisip. Cash kay they can 'di ba? They can spend however they want and there's no tracking, there's no trail. Pero kaning credit card, guys, every swipe nimo naman ay naanay ka ng record No. sa statement. Oo. So, wala oy. Pero naman tay work around ani, di ba? Pwede man nimo siya ma-withdraw ang credit limit. The 50,000 credit limit, some banks allow you to withdraw your credit limit as cash. Some banks allow that. So you can do that loophole so that you can avoid the questions. Kay basta i-question ka. Hala, ano nag-swipe ka sa Jollibee? Kanang mga nakalain nimo. Nga Diba? nag-swipe man ka og Mang Tomas, dili man na makaon sa bata. Oo. Oo, tapos na Shopee. Dili na swipe pero na-enter ang card details sa Shopee. 'Di ba? So ma-question na po ka, what is this? I'm not paying for your Shopee. Pwede ba ka mag-Shopee para sa imong anak? Mao gani no. 'Di ba? And regardless, maski sa pa na i-Shopee, maski para pa na sa iyaha, it's no question na alagaan man gyapon na ni Ellen ang iyang anak. Alangan. Whatever she will swipe there sa imong credit card, maski pag puro na Dior or Louis Vuitton or unsa ba na diha, wala kay pakialam kay ngano imong anak taken care of na siya. Dili na siya mahilabtan ang unsa na ang pag care sa imong anak. Kung maski unsa pa nang i-swipe sa imong card. Ana, Apil mo na dira ang kumbaga ha, sweldo sa nag-atiman sa anak. Kay kita mo Oo. sweldo man ganita sa atong kaugalingon. Noon sa di ay. Ikaw lang daw ingon atong mga audience. Wala, musweldo ko sa akong kaugalingon ay. Noon sa di ay mo. Mupalit ko og unsay gusto na ko na pagkaon akong ginasweldo sa akong ang ginasweldo na ko sa akong sarili no kay milk tea. Unsa di ta pwede mo palit og milk tea. Ala, grabe na siya, oy. Sige ra siya milk tea. Ay nako eh. Milk tea. I love milk. Drink your Magnolia milk. Ala, dili ko ganag Magnolia milk. Mo ba? Nga Ay, naman. wala. Naday Magnolia milk. Pataka naman kag istorya, eh. Uy, commercial ba yan? Ni Manny Pacquiao, ni Junisha Pacquiao. Kano So, sa? di ka. So, Kano una, drink your Magnolia milk. Ay, fresh milk na. Siguro, fresh milk. Or kanang full cream milk na kanang liquid. Okay. Wala magub ko nagainom, ana. Wala ko nagainom og liquid na Ay, no. kanang readily available milk that you can drink from the box. Wala ko nagainom, ana. Bear brand lang ta. Bear brand powder. Wala ka, noon sa naman ni siya. Dili ni siya formal. O niya mo to, si Ellen, ningon siya nga, dili na nagasustento og tarong si Derek. Kay kulang pa na sa expenses daw ni baby. Na-imagine ako, murag kulang siya because kung sa ordinaryo pa nga tao, tama na yun ng 50K or basig sobra kung sa bata lang alone ang atong istoryahan, no. Kay gamay pa man ang baby, so makaingon ta nga, tama na ni or sobra pa jud ning 50K nga sustento. Sa edad sa bata. Oo. Pero sa lifestyle nila, dili na siya enough because she mentioned na she's paying 2 nannies for Lily. 2 nannies, then tanaw na to, kutahay, ang iyang sweldo, wala na. Bye Hurot na. Dara Hurot pa lang na. daan. Diya palang daan. 'Di ba? So
tama, makakuan ko nga, basig kuwang yun ni, para sa expenses sa ilang anak. Okay? Dili ta pwede mo ingon nga, dapat babaan ni Ellen ang ilahang expenses sa ilang anak. Dapat walay nani, magbuot ka. Ala, ilaha man ang kinabuhi. Ilahan man ang kinabuhi, ayaw pagbuot. Oh. Ilahan ng kinabuhi, ilahan ng yaya. Magbuot man ka, dili ka magyaya kung di ka gusto. Nakumpara ba yan ni si Derek kang John Lloyd? Kay si Ellen, naaman po yung anak kang John Lloyd. Sa mga wala na kay Bao. Oo. Pero all good things lang man ang ginaingon ni Ellen kang John Lloyd. Mao gani gi-compare sa mga tao la si John Lloyd lagi unsay masulti nimo unsa siya magsustento. Moingon daw si Ellen nga, di na siya kailangan sultian, mo offer lang daw siya giyaha. O mao na ang nakaayos dira no kay dili na daw sultian. Oo. Mao nay maayo. Mm. Dili na nimo i-remind, dili na gukdon, makaikog pud baya kanang magsigog kag balik-balik og istorya. Maglagot ko ana ba kanang magbalik-balik og istorya. Kanang kutay nag-ingon na ka, murag unag ka nang maningil kag utang, di ba ikaw man ang maikog maski ikaw ang giutangan. Mao. Di ba maski ikaw ang giutangan, murag magsakit imong dughan nga sige kag text, sige kag remind unsa man ni ngano ako man ang mugukod sa imo nga ikaw man ang naay atraso sa kuha, murag ana Gani. ikaw man ang naiutang, ngano ako man ang mga ingana ng mga istorya ba. Di ba? So mao na siya. Mag-move on na ta. Istoryahan na to si Punch. Who's Punch? Si Punch, nag-viral ni siya, sobra ka-viral ni siya, worldwide, global. Global ang pagka-viral niya. Global sensation. Oo, global sensation. So, kinsa din ni si Punch? Si Punch, guys, kay kuan ni siya, or also called a panchikun, or panchikun, panchikun in Japan. It's a baby macaque. Akabalo ka, ang spelling sa macaque, M-A-C-A-Q-U-E. Yan ako kay Copilot. Saan ni pag-pronounce? Ano siya? It rhymes with attack. Ano siya? So, macaque. Ay, di ay ba? Oh, how done ni Copilot? Oh, I'm so proud of you. So, mauto. Kadi si Punch, ganun nag-viral ni siya. Kisa din na siya. Ingon ko sa inyo ha, di ba? Isa siya ka baby macaque. It was born on July 26, 2025 at Ichikawa City Zoo in Chiba Prefecture, Japan. He was rejected by his mother shortly after birth, leaving him without the physical contact infant macaques need to develop strength and security. Kaluoy po doy. So, ano nag-viral ni siya? Di ba wala siya mama, kaya gi-abandon siya? So, ang mga zookeeper, gitagaan siya og plush IKEA orangutan as a surrogate. As a kanang comfort toy, murag ana god. Kaluoy po Gitagaan siya. doy. Oo. So, kani si Punch, nag-bond siya ani nga na plush toy intensely. He carries it everywhere, sleeping with it, running to it for comfort when frightened. So, na siya video nga kanang, nakakita na kasi ang mga video, Kring. Kita ko. Na siya mga video nga kanang tandayan niya, or kanang magpahag siya, ihag niya, or kanang ihigda niya tong toy, no? Tapos iyahang higdaan. So, murag nag-cuddle, mukadel siya sa toy, anak god. Kaluoy po doy. Bao na kaluoy. So, mao to nga, nakuan na, murag na-touch ang heart sa mga tao nga nagtanaw ato. So, karon nag-viral siya. Aside ato nga, luoy siya, napadyod siya another video nga, gibuli siya sa iyahang kanang, ani man guna pag na-abandon ka sa imuhang mama, lisod na siya, Kring. Kay sa ilahang, so man ni pag-explain sa ilang culture, namang culture ng mga animals, Culture no? ang mga animal. Whether we like it or not, naging na sila culture. Kung dili ka gusto mo to sa ato na lang sa Amazon forest, pakaon sa anaconda. Ana na lang. So, naa sila culture, di ba? So, kung wala kay parent, mura kag, tawag ani, mura kag ganang, Outcast. outcast. Mura kag out of place sa ilaha ba, ana god. So, ang gibuhat sa mga zookeeper, gi-reintegrate siya sa troops, sa troop, ang macaque troop, mo na itawag, murag sa grupo, okay? Gi-reintegrate siya sa macaque community, ana. Pero,
Na-viral siya kay gibully siya, Kring. Gibully siya. Ala Gibully siya. kaluoy pod. Naglagot ko. Gukod siya, gidrag siya, tas kasabaan siya sa kaluoy. mga older monkeys, kanang murag waklihon siya, kanang kumuduol siya, pahawaon siya, tas gidrag siya, kita katong video nga gidrag siya. Oh, kita ko ato, Kanang kita ko ato. katong kamot nga gibiro, kanang murag unsay pag-explain ana sa podcast, uy kanang ang iyang kamot gigunitan sa kamot sa katong bully tapos gituyok-tuyok. Gituyok-tuyok. Gi-washing machine. Oh, gi-washing machine kaluoy pod. Gi-spin around, gi-drag around. Oo. So mo to nag-viral na jud daghan na kay nasuko si Whoopi Goldberg. Si Whoopi Goldberg ano siya mo ato to siya Japan amponon daw niya ni. Ay, Kay di siya kadawat. Di siya kadawat nga giing anis si Punch. 'Di ba? Daghan kaayong mga video nga nag-surface sa ako ang feed nga kanang mo ato na tag Japan kay kanang ato ni ikwaon si kung nagay ko nakit-an reel isa ka reel nga kanang palitan na daw niya insurance, butang daw niya sa birth certificate, butang na iyang last name, basta adtuon na daw nato ni, tas butang na daw sa daycare, tapos pasulod sa private school, basta dagan na kayo giingon. Kaya nang nagkuhan lagi na luoy lagi kay Punch, luoy kay siya sa video, labi na tong gituyok siya, bullying man jud to, bullying. Oh, never mambully. Never mambuli. Uy, gibuli. Naadyo din ana no. Masking dili sa humans, masking sa mga ano lang sa mga monkeys. Oh, Diba? loy. Loy Uy, sila. i-mention ang katong video na gi-spin around, gi-drag around siya, niya pirti niyang hilak siya. Kanang scream hinihilak sa siya. makak pa. Luoy Hilak kaayo, siya, Kring. hilak. O niya ning katong nakawala na siya, ning dagan siya padulong sa iyang orangutan nga plushie. Kunya gi-cuddle niya. Gikadal niya kay lakon siya pero di ba nangita siya comfort gikadal niya nidagan siya padung sa iyang plush toy. Oh. Di ba di mo maluoy ana? Yawa kay mo no. Yawa mo kundi mo maluoy. Lain kay mo batasan. Luya oy. O di ba? Nakatawa ko, Kring. Kadali lang mi kataunan kay ini nga reel. Kadali lang. Karon pa lang nakatawan ako nag-isip. Yawa ka ni mga Pinoy oy. Basta so mo to nag-viral. So karon kari ang zoo sa Japan sold out permente. Daghan kay pila every day. Ay, okay. Ginadagsa siya hinuon. Murag na attach ang mga tao. Murag Oo. naklingi ang human sa iya ha. Oo, naluoy sa iya ha. Oo, naluoy sa iya niya nakatawa ko. Karon manggod Kring. Ani manggod ni ana ang mga scientist, ang mga gipangayohan og feedback about aning serious aggression na nahitabo, allegedly serious aggression na nahitabo saya. Ana sila nga normal lang kuno ni. Normal kuno ni para ma-reintegrate siya sa troops kailangan og i-test siya kung asa siya na belong. Kay naamang gud daw na hierarchy. Marag ana gud daw. So normal lang daw na siya. Mo ba lain na sa inyong testing. Ala kaluoy sa trial and error. Oh, luoy kayo. Gitest lang daw na siya sa troops sa ilang community kung asa siya nabilong na hierarchy. That's why giing ato daw siya to test his unsa iyang bravery, iyang strength, iyang unsa ba gitest ani. Basta kay gitest lang ko normal lang daw kuno na ug dili daw dapat mo intervene ang humans about ana nga process. Normal kuno na siya. Kalain no. Ay, Lain silang okay. process. Oo. Murag ka ng mga sige na mga Neanderthals kay process ana good. No muna siya. Muna siya akong maingon. Tapos karon good news. Oh, na developments. Na development. Naay murag older tita nga makak nga naklingi na kang sympathize na kang Punch. So ginahag na siya, ginahingutaan, okay. nagahinguto. Oo. Nagahinguto. Dahil lang ato ni Ibis Academy B. Ako sang i-write. Where is it? Hinguto. Okay. So gihingutan na siya, then kanang ginahag siya. Kita ko video nga gihag jud siya kanang giadto lang jud siya para ihag. Oh, Ana, that's good. so sweet. Na good news siya niya. Yawa kay Pinoy no. Yawa kay Pinoy. So syempre nag-viral na pod kay naanay nag-sympathize, naanay nag-care. Oo, Diba? murag gidawat na siya, naay nagdawat kaniya. O naay nagdawat kaniya nga isa ka auntie, 'di ba? Nga older makak nga gihug siya ana. So yawa kay mga Pinoy kay gi-stitch nila ni nga video katong naghag ang auntie. Tapos ni paghuman ato nga video
nga naghagang anti kay Punch, ning sulod tong Pinoy siya, mauna kay nasikat naman, mamarinti. Howd kayo to, nakatawa jud ko ato. Siya mauna kay sikat naman, mamarinti na mo mauna katong sa una nga dili pa ko sikat, dili mo mamarinti niya karon kay sikat naman, mamarinti na mo mauna mga baga mugnaw nga na. Bitaw no, na-realize ni mo, Kring. Na-realize na ako. Karon, nadawat na, ay kanang na sikat na siya. Gidawat na siya tungod kay sikat na. Suspicious. Siguro sa zoo, makita, di naman dyan na sila brain, no? Naman sila observation, may I help you? Di ba makita man nila nga, ang mga tao mudagsa para kang Punch, ang ginapicturean si Punch lang, walay appeal tong uban, di ba? So, siguro ang auntie siya, I wanna be famous. Ano siya? Cloud chaser. Di ay itong Cloud auntie. chaser siya. Oo. So, muna, nakaingon ko, muna lagi silang tao. Diba? Nakuan ko. Anyway, mag-move on na ta. Usa pa may feedback ni mo about kay Punch. Okay na ka? Na okay na yung heart? Na okay na ko kay naana di ay bagong developments. Naluoy jud ko kaayo atong video niya nga gibully siya ning dagan siya sa iyang orangutan nga plushie. Luoy kay ito sa katanan niya. Madunggan nimo yung mga hilak manggod kato nga video. Luoy kay tanan ay. Luoy jud uy. Naagod to yung video nga kanang ang upat ka lalaki siya. Bro, look at this video, bro. Ano sila niya. Upat gud ka ng kalalaki nga dagko na niya. Tara silang video. Oh, okay. Ano sila? Gotta go home, guys. Yeah. Ang video kay kanang ni Pan good padulong sa ni uli nga lalaki niya ning hilak sa gawas ganaan na niyang isa kay. Alright, guys, gotta go to work. Yeah, pag pan sa video sa katong isa ka lalaki na siya sa shower nagilak-hilak habang nagatulo ang shower. Makatawa ko ato. Makatawa ko ato nga video pod. Daghan na kayo video ng gawas ay actually mura na kog nalipong kasi ginagbuo na ang mga nigawas sa akong feed gana si Punch. So muna na siya. Anyway, let's move on to Uy, shout out di ay kang Tito Sol. Tito Sol si Tito Blank. Sol. Tito Sol Blank. Tito Sol niya Blank. Naminaw siya sa naka full screen sa iyang TV. Ang dili ni advice nagpost siya of picture habang nag-tsaa siya. Tsaa o kape, yun sana. Shout out kang Tito Sol Blank. Ay, naka-full screen sa TV. Wala, oy. Hambugiro dyan na siya, Kring. Tumawa ba? Ang TV siguro na yung gikuan nila ay, salamat, diba? Yung Salamat. Ano yung kugloy kayo? Wapo ko kapansin. Wala pa ka move on kay Punch. Ito ni ko na ay kaloy kayo. Si Punch lang gyapon ang giuna-una ba? Kaya balo ba ka sa una naapoy famous animal, ambot asa ni nga animal katong baby hippo ba nga si Mudeng Wala ko kabaluan na viral pod na mura po nagsi Punch viral siya kay cute nga hippo, baby hippo or sa to pygmy pero hippo. dili siya looy nga kanang literally abused. Dili siya abused. Dili siya abused. Cute lang jud siya kayo. It was a Mudeng is a pygmy hippo. Siya tong viral sa una punch levels po daw. Ay, although dili siguro punch levels no kay wa makakadungog. Di kay ang wala ko kadungog kay Mudeng niya kani si Punch kay emotional trigger siya. Okay, emotional trigger. Siguro kato si Mudeng kay cute. So cute. na viral. Pero kani si Punch lahi ang pagka-viral niya Kring kay murag ni tandog jud sa heart ba na kano mga yawa. Nasuko jud ko atong nagbira-bira katong ituyok siya. Pwede ihawon. Hoy, ayaw kay magka-COVID-20. Ayaw. COVID-20 lain na pud ana no. Si Bako. Ya karon ato istoryahan ning Breaking Bad versus A Night of the Seven Kingdoms. So yung ani ni siya mo niya kung di ba recently you binged Breaking Bad? Yes, so now I did. you've accomplished the thing nga human na kag tanog Breaking Bad, di ba? I have an achievement. Yeah. Oo.
So, ang A Knight of the Seven Kingdoms, mo niya kung ginaingon sa inyo nga na-excite ko ani nga series because it's another spin-off from the Game of Thrones universe, but this time, this is a prequel and it talks about Dunk and Egg. Dunk is a knight and Egg is a prince. Okay? So, dili ni siya about dragons. It's a simple story about friendship. Ana lang dyan ni siya. Okay? This is not like Game of Thrones or House of the Dragon na ay dragon, na ay zombie, na ay horror. Ana, dili ni siya nga ani. Ang A Knight of the Seven Kingdoms is just about friendship and family relationship. Ana, simple story lang ni siya that follows their story. Ana, good? So, isa ka episode sa A Knight of the Seven Kingdoms, Kring, nga, katong In the Name of the Mother. Katong nga episode is episode 5. Dako kay siya rating sa IMDb. 9.9. 9.9. Oo, daw kay siya rating, which is deserved. Gwapo gid kay to siya nga episode. Nakaingon jud ko. Katong nga episode kring kabalo baka na jud ko CCTV video ba I won't post it pero gitanaw lang nako akong sarili habang nagtanaw ato just to see myself how I reacted to that series. Ay to that episode nagambak-ambak na jud ko kring kusagit get up ganan ako basta mura na ko buang dari sa ako ang kaugalingong balay. Nagsagit ako no Lord nagampo na ko basta kanang kuan kaayo gwapo ka siya nga episode intense kaayo siya nga episode so karon na 9.9 siya sa IMDb karon this is where the toxicity began natandog ang Breaking Bad fans ang kulto sa Breaking Bad natandog. Di sila musugot kay perfect 10 na isa ka episode sa Breaking Bad, Ozymandias episode. Na 10 out of 10. Mao na akong gihilakan nga episode. It held that record in IMDb for 13 years. 10 out of 10. Karon kring kay nag 9.9 man ni A Knight of the Seven Kingdoms. Na ay crab mentality ning fans sa Breaking Bad. Ay, nag-una-una de ang Breaking Bad fans. Sila'y nag-una-una. Ay, Sila'y nag-una-una. Ay, Oo. okay. Makagigil. Kaya nga no, crab mentality kaayo. Diba? Di sila musugot. Kay, ilahang review bomb ang In the Name of the Mother nga episode sa A Knight of the Seven Kingdoms, ilang gi-review bomb from 9.9, gipang review nila 1 star, hantod na himong 9.5. Ay, mao ba? Nag-una-una di ay ning Breaking Bad fans? Ay, Naglagot ko kay di na lang man jud mo malipay nga naay tay daghang content na tan-awon nga high quality. Mao. Di ba? Oh. Diba? Pasalamat ta nga na Breaking Bad, pasalamat po ta nga na A Knight of the Seven Kingdoms. Mao. Diba? Dagan kay tagma binge nga maanindot. Diba? Unya kay di man mi magpapili kulto ba yan ng Game of Thrones Kring? Na. Kulto ba ni sila? Kung kulto ang Breaking Bad, mas feeling nako mas kulto ang Game of Thrones fans. Gi-review bomb pod nila ang Breaking Bad Ozymandias episode. Na. Gi-review bomb nila. Karon, the record for 13 years of 10 out of 10 na brought down jud nila to 9.5. Ay, nako. Nabuang na. Retaliation, may I help you? Ana, good. Mag-retaliate man dyan ng mga tao. Kamo mga Breaking Bad fans. Ako Breaking Bad fan ko ha. Oh. Pero Game of Thrones fan pud ko. Kabalo ka asa akong stand diri, naglagot ko sa duha ka fan base. Naglagot ko silang duha. Mga Pero, petty kaayo, dili man na kailangan ba? Oo. Mostly, asa ko nairita sa Breaking Bad fans gyud. Sila man dyan nag-una-una, Kring. Kay sila di ay ang nag-una-una di ay natingalag ko hala asa manigikan kay nadunggan ay nakita man ako na sa akong news feed hala ka ang Breaking Bad na Ozymandias 10 out of 10 episode sa last season sa Breaking Bad na review bomb hala nga naman wala ko kabalong ano pero natingala lang kung ano man asa manigikan mao di ay na di ang gigikanan sa istorya. Mao na ang gigikanan. So karon kabalo na mo. Nganong na 9.5 kay sala ninyo na inyuhan ang sala. Sala di Okay. ay na sa mga Breaking Bad fans. Oo. Bad yun mo.
Bad gyud mo nga fan base kay kamoy nag-una-una. Unya murabog tuupod mo di mo ni malus. Kining mga fans sa Game of Thrones nga mas kulto ni. 'Di ba? Mao. Mas kulto ni sila. Kabalo mo nga nung nakaingon kog mas kulto ni sila. Kay ambot na lang yun ninyo. Naani sila sariling Comic-Con. Na Game of Di ba ang Thrones comic- lang. Oo, Game of Thrones lang. Di ba ang Comic-Con is like a gathering of many iconic comic-based characters and shows, ana. Oo. Tas magtapok. Ang Game of Thrones, ana sa sarili. Ang Na Breaking Game Bad, of ba din Thrones, yung sarili? universe lang. Oh, universe lang sa Game of Thrones. Ah, Unya, makaingon ba din mo na ay Breaking Bad nga Comic-Con? Wala. Breaking Bad Con. Naabaday mo yung sariling con. Convention. Wala mo yung sariling convention. Mas kulto jud yung Game of Thrones. Ayaw ninyo gilabti. Kay walay. Bisaya kayo. Pante. Bisaya kayo. Pero anong negative ang connotation sa Bisaya? Bisaya kayo ka. Kanang marag anak, anong negative? Di ba Ala, dapat ka ng abot positive lang. siya? Ano na siya? Na-question ako. Ang na-question po na ako akong sarili na hinumduman ako. Gidala na ko ang iring ba sa vet. Nakasulod sa carrier. Nisakay ko og taxi. Ana siya. Unsa na mo ang iring mo? Unsay breed anak ko? Bisaya ra man eh. Ay, ikaw ang Negative nag-negative ka sa connotation sa kuan. sa akong Bisaya. sariling iring. Oh. Oo. Nga Pero naman dapat eh. diliing ana. O nga na part siya sa tuang upbringing kring kay mo po na ang pagkaingon sa atong mga elders, no? No? Mm-mm. Oo. Kanang mga ano Bisaya kay gnaw, kanang mga ana. Ay, oo. Dili na pwede, guys. Hala, Usabon guys. na to na. Usabon Kami na pa to. nag-una-una pero sala ninyo. Usabon na to. Gaslighting permitting. Gaslighting permitting. Kami ang nag-una-una pero kamo sala. Kay ngano, part man mo sa culture. Sa Bisaya culture. Dili na Diba? pwede na. Baguho Dili na to na. pwede. O, baguhon na to na. Dapat pag tag Bisaya, wow, or synonymous sa perfect. O, ano ba? Lahipod Hala na. ka, Yung nice, mga ani nga pasabot. uy, bagay kay ni sa mga Bisaya. Ano, Hala ka, nice. Ano ihang sinina? Oh, Bisaya na. oh, yung anak, good. Pero nga, ang yagong uyab Bisaya kay nung, kada mga yung anak man, Jud. Oh. Ang ihagong English accent, kay Bisaya kaayo. Nga naman na. Oo. Nga naman na, dili ta maging anak, guys. We are self-deprecating. Ambot lang ko yun sa una. Kay na mo may naandan good. O, gani. No? Wala, sa una, no, dapat magsugod na sa ato ang sarili. Yes. Dapat as Bisaya people, mo bitaw naghimo tag, pwede ba mi mag-podcast ikin nga puro ra English, no? Mm. Pwede ba mi magsundog-sundog lang sa world para mas daghan mig audience? Pwede ba na mo na buhaton kay katong first wala pa mi podcast. Nagstoryahan ni ni Kring Kring. Naamo ning na-discuss na kung English atong podcast, ang audience na to dili limited ba? Murag ma-reach dayon nato ang dapat ma-reach, ana god. Pero gusto na mo magbisaya jud mi, guys. Kay we felt like wala man gyud nagbisaya sa podcast sa Spotify. Pero dili man good kunwari kuntahay. Dili siya daghan. Limited lang ang options. Ako napansin po dili consistent. So for example, nag-follow ko atong isa ka Bisaya podcast then natingala ko hantod 2021 lang ilang episodes. Wala na 2022, 2023 ana. Or kani nga podcast every month kaisa then maskip 2 months balik na pud siya publish isa na pud. Ang Sky podcast ing ana man kanang ka Slater Young ug kang Chris Uy kutay mo publish sila karon na month then after 1 month wala and then the next 2 months na pud inconsistent ana god niya. Gusto nako na consistency ba niya. Gusto nako Bisaya. So mo to. Kring dapat mag-podcast ta. Dapat consistent ana good. Oh. Nya mo to namog na ang Dili adi ta magdungan. oh, sige. Advice. Mo to Di siya, ani na guys. lang. Dili ang latency sige again ikaw ang mingog dili ni ako ni ikaw ang advice go. Dili Ni advice. latency guys. Dugay kay siya naka-advise. Dugay kay ka na kani.
Ay, so same. Nadyo latency. Mo nang downside pag ka nang mag-live recording mi, pero remote. Dili parehas ng kanang gaanhi pa si Kring kay. Pero naanam gud siya work, guys. Graveyard shift. So, the daytime hours kay nagatulog siya. So, lisod-lisod siya sa iyang part. Pero, agwanta lang mo, okay? So, muna siya ang naitabo kay Breaking Bad, Ozymandias na episode. Nga nung na 9.5 kay sala ninyo. Sala sa fans sa Breaking Bad. Diba? Sila rade gihapon ang Sila sala. gyapon. Yes, sila gyapon ang sala. Okay. Nganong nag-una-una mo? Nindot man ang A Night of the Seven Kingdoms. Nindot pud ang Breaking Bad. Malipay ta nga daghan tag content na makonsume, di ba? Oo. Correct. Ana na siya. So sige na diri lang ta kutob sa atong first episode. Hoy, speaking of Bisaya podcasts di ay. I-shout out nato si Eden Blank. Ay, Na oo, tama. nag-message. Basaha ang message. Nag-message. Ana siya. Hello, darling and Kringkay. Kind of Ano random. na nga nga feelings? Ako rin nagbuot-buot sa feelings ni Eden Blank. Gimo niyang Rufa May Hello, darling and Kringkay. Kind of random, pero I just wanna share na naghimo-himo sad kunuhay mig podcast sa akong friend kay na-inspire ko sa inyo. Ana siya, naminaw ko sa inyo Valentine's episode and nagkatawa ko sa 1900s na year og mga lesson learned sa kinaiwitan kay mao jud ni ang naa sa amo Inya nagkatawa siya. Lingaw jud di ay mag-podcast ug mag-talk no and challenge jud siya magtabi samot na sa inyo na mag-live. Thank you for being an inspiration. May I help you? Hala, oy. Muna, Oo. di alam ko to yung message. Oo, dara lang ko to. I wanted more. Pero anyway, gusto na nalipay ko kay Kuan kanang gimo ta niyang inspiration. Oo, yan na po siya sarili niyang podcast. Bisaya po niyang podcast, guys. So, Actually, nakita na ko to ilang pilot episode and then they're using the pink cutie microphones. Then mura sila na sa Crocodile Park or something. Feeling ako field. na sila sa Eden. I don't know. Kay Eden Blank man yung pangalan. Na sila sa Eden Nature Park. Giconnect. Ambot lang ha. Ambot lang ha. Wala ko Giconnect. kabalo. Actually, Oo. nagbuot-buot ko Eden. Shoutout sa actually, ilahang podcast. Gusto na ko, no, Mm-mm. oo, gusto na ko kanang daghan kayo podcaster na Bisaya and then magka-community na ta and then mag-Christmas party. Mga Christmas party. How nice. Di ba pwede man? Davao Association for Davao Podcasters Association. Pwede. DPA. Ay, kabulol ako. PDA. The Podcasters of Davao Association. Oo. PDA, tama. Okay. PDA. Nice. Na trademark na. Okay, Oo. na trademark na and na ano na siya na register. Okay, so wala na may mahimo. Wala na. Okay. So mora diri ta ko to. Thank you so much for being with us. Ay times up mag-shoutouts ako sa commenters. Oh my God, kagamay. Di ko kabasa. Ako ning i-zoom. Wait. Di ko kabasa. Okay, comment si Roro Noah Zoro. Ana siya nga. Di ba natay episode nga katong extra service with STD, katong atong sugilanon nga ang kaning babae nga na problema kay nasakpan niya nga ang iyahang banahar kay nagapa extra service day sa mga spa. So buto nga nag-comment si Roro Noah Zoro og stay with him. Pagkadungog, kalibangon man kung ano siya. So, muna yung feeling. Pagkadungog niya sa stay with him, na kalibangon siya. So, meaning na-excite. Na-excite or na-pressure. Mhm. Si Bea Balobi po, nag-comment siya atong episode na giparesign ni Lord. This was about the episode about kuan katong kay Alvin Aragon og Izzy di ay sa muko ka Izzy na iyang wife ana si Bea Balobi nga Alvin was the first to Aragon sa Starstruck lol. Joker jud niya itong mga audience. Hala ka no. Joker I'm jud so itong mga proud. listeners. I'm so proud. Joker ni sila. Iklap gamay. Wala man ko'y clap. Ah, Ako na lang mag-clap.
Oo. Tapos si Roro Nawazoro, ano siya nga, kulang na lang na i-entrance ang church. In response to the episode nga, kasal nga bisita ang magbayad. Pero we never heard this kind of setup before nga, magpa-entrance fee ang church. No, we haven't heard that before. Never. Naay entrance ang church. And manggod yung gi-type diri ko no, nalibog ko gamay. Pero ang di ay ang pasabutan na naay entrance ang church. Nakarelate ko ani typo jud ni kay I also do this sometimes unintentionally of course kanang ang imbis nga ang akong i-type ma-end na ko siya. Siguro sa reflex na nimo sa imong pag-type good niya sige kag end ya hantod ang dili basta ing ana. Oo. Then naa pa siya isa ka comment grabe jud ni si Roro Nawazoro binger jud ni siya siguro kay kumaminaw siya isahon tanan murag ana anyway mo to ni na siya episode nga gipaminaw katong nangita ragog makatugong Lonely Hearts episode. Katong serial scammers /killers. Oo, si Martha Beck. Ana siya nga mura ra kog naminaw og Dark Archives mo siguro ni or Achieves. Archive siguro na ba? Dark I don't know. Archives. Na-typo. Murara kog naminaw og Dark Archives, akong favorite horror content creator sa YouTube diha sa Pinas about mga horror and solved and unsolved cases. Ana. So muna iyang comment. And kabalo naman siguro mo no, ganahan jud kay ko crime shows, crime documentaries, crime shows, ganahan ko ana. So wala ako maingon sa inyo. Yeah. So before ta mag-end, alam ko ingon. Kanang naga-binge ko kanang before ko matulog, magtanong sa Forensic Files, 1 or 2 episodes lang. Kay makatulog jud ko anang tingog ni Peter Thomas ang narrator. I wish I could do that. Makatulog ko sa iyang tingog as in isa ra gito ka episode ng gitanaw gabi nakatulog din ko. It's very effective. Or basig exhausted lang gyud ko. Maybe. I don't know. Tapos ako ingon. Update lang ni sa akong life. Nagpalit ko, di ba akong arm karon sa, akong mic stand sa una, if you can remember, it's not a mic stand, it's an mic arm. Long arm. Oo. Yep. Maka-remember mo, katong live minikring kay together in person, tas ako ang mic stand kay katong mic arm, boom arm. Yes. Okay. So, wala na mo siya ginagamit. Ako mismo, wala na ko ginagamit because it's not applicable sa akong setup dire sa ako ang office because kay wala siya ma-clamp. Wala ko'y maklampan diri ba. So dili na ko siya mabutang diri. So napalit ko og mic stand which is this one. Kaning desk mic stand nga na ay heavy base. Yep. So muna na ako. So karon kaning akong long arm, wala na siya gamit, di ba? So naisip na ko, hala magamit siguro na ko nino sa tablet anak ko. Sa tablet? Oo. Kay kung maghigda ko, naka-clamp siya sa table sa akong kilid, sa akong higdaanan. And then, maghigda ko, ang akong tablet nag-atubang sa ako. Na-imagine mo ang comfort? Na-imagine mo ang comfort? Diba? Naghigda ko. As in, higda jud nga kanang lying on my back. Ana jud nga higda gani. Tapos, ang imong tablet nag-atubang sa imuha. Wow! Ana good, ang gravity sa tablet basig mahulog sa akong naong. Ana good. Naisip ko ay nimo pag-clamp pod sa tab sa sa boom arm. Mo ni nag-ato ko sa Shopee, nagpalit ko og kanang naay baligya nga kanang tablet holder para sa motor. So clip siya nga naay screw. So tibay kaayo. Tibay kay siya kay pang motor gani no. Pang motor. So, i-clip ni mo siya siguro sa manubila sa motor or something. Basta yung ana, good. So, gipalit na ko siya. Tapos, moto akong gisumpay sa arm. Gisumpay na ko siya. So, muna na ako ang kuan. One of my favorite kanang moments of the day is when I'm about to sleep. Kay kanang, magtanong ko sa kong tablet nga nag-gravity. So, mo lang to. Update lang. Ana, good. Oo. So, mutanong ko, wala lang. How nice. Wala to. Okay. Unya, mag-shoutout ta, no? Mag-shoutout ta sa ato ang mga donors. Thank you so much sa ato ang mga donors. Napa ba tayo donors? Kulbaan naman ko eh.
Wala, dili kayo may ga-check kay kanang makulbaan, ako mismo makulbaan man ko. Oy. Siya lang daw, magka-anxiety daw siya kung naa pa ba daw or wala na. Oh, pero salamat gihapon kaayo sa itong mga donors kay tungod sa inyo nakapalit mi og mic. Ang ato ang next project kay cameras. Thank you so much. Unya, magpasalamat po ta sa atong listeners. You keep us going. As long as we see listeners, we will keep going. Thank you so much sa inyo. A special shout out to you guys. Thank you so much. Consider supporting us by donating or buying some of our merch. Just go to diliniadvice.com. Naa dito ka ng mugs, tote bags, hoodies. Nabaday mugs. Wala mugs. Uy. Ay, nadi ay. Ka? Ikaw may nag-set up ato. Anong ning Wag gani, wala. I don't remember setting up mugs. Naaman. Pataka Ay, mao ba? Tanaw daw ko. I don't remember setting up mugs. Kalain po batasan. Dili lagi mag-work ang website. Wala ka na-expire na itong domain. Uy, nabayad ko, uy. Nagbayad ko sa domain, uy. Nagbayad ko nung sa www.diliniadvice.com. Wala ka na? Ay, butangan siya W sa mukha eh. Di siya mo work sa diliniadvice.com. Nay, uy, taka, lagi ka kring. Na ako dili sa akong store, Jud. Nag-set up dahil kung mugs dahil I remember. Maglagot ko ha. Na ay mugs, na ay tote bags, na ay sweatshirts, na ay t-shirts, na ay hoodies. So, mo to siya. Daghan kaayo baligya, guys. Pamalit na mo, guys. Pamalit mo, maluoy mo, ma'am sir. Ma'am sir, maluoy mo. Oo. Kanya, pag-follow mo sa Spotify, pag-subscribe mo sa YouTube, o niya, i-share ni nga episode kung ganahan mo. Thank you so much, guys. Thank you so much. Kung nalingaw mo, consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-follow or subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa imong paboritong podcast app, Dili ni Advice. Kung naamoy mga storya, topic requests o pangutana, send them in. For submissions, ads, sponsorships ug uban pa, adto lang sa diliniadvice.com. Kung ganahan mo donate whether one-off or monthly, nami QR codes for GCash ug coffee.com diha sa website. Napod mi mga baligya nga merch sa among store. Just go to diliniadvice.com and click the store tab up top. Nya, maura to guys. Daghang salamat sa inyong suporta. Catch you next time. Same vibe, same nonsense, always with heart. Bye! Bye, people.